Hello mga bay, mayong gabi. Tira o magani tinaw kayong tubig. Napagay tayo makitaan aning kuan. Haluan, nakaginoo ko. Sus, gibutangan pa na kong tuwalya perting bagaa. Hasta ang tuwalya nilangoy. Tabang. Wala, sige. Hasta ang tuwalya day, nilangoy day. Oh my God. Oh no. Tagam. Abang ng langit. Dewati. Hi bye muna. Bye Aisha. Hello. Goodness. Istulang keraan. May isa pa man mahuman ng bublimahan eh. Ayan. Naam. Sino? Ano sawi minimay mama wajid? Wajid mai. Bismillah. Allah. La ilaha illallah. Astagfirullah. Allahu Akbar. Uma. Nawag na mudyon sa taas kaya naisugo. Wakas naman dirig limas. Hamsa. No? Sayawan na akong budots ning baha di sulod. Makitaan makataan. Ako tabang. Moingon ra ba ko? Makadungog bitaw sila mayong kog tabang. Mingon na pud si kay ang tabang manggod sa tuwa tabang kabalo na mong sa meaning. Sus diri ang tabang kay kuan man kanang gikapoy, naisakit, naigibati. Mingon sila ha, nakay sakit, nakay gibati. Puningon og tabang. Ginawa ko. Gara po din mo. Gara po ni sila pag-ayaw mga bay, no? Gahapon pa dapat akong sweldo. RIP sa akong sweldo. Antod karon nila ang gihapon kong ihatag. Wala mang gihapon. Ugma mangguwald na ko basta di ihatag. Ginoo ko. Diya sa mga. Ginoo ko banat pataan ni gabinan dako der may. Alas. 15 minutos na lang para alas 10 sa gabi.